wala naman kamo simba. Tungod ba kay ang nga membro libakira unya ang leader plastic. Kasabot ko nimo sakit jud na. Kay imong pagtuo na ang simbahan para sa sulod mga balaan. Pero ang imong naabtan mga makasasala. Mo nang miingon ka nga dili na ko mosimba oy kay mas buutan pa man ang mga palahubog kaysa mga Kristohanon. Pero hunahuna nga ang simbahan dili museo sa mga santos o mga balaan. Dili ang simbahan para sa masakiton. Mao nang adunay libakira, ang bugiro, sa puton, tungod kay pareha na to, under of treatment pa na sila sa mga doktor. Og sisos mo ang doktor, o nga focus lang yun sa doktor ayaw sa pasyente. Ayaw biyae si Jesus. Tungod lang kang hudas, mao na nga balik ug simba ug balik sa Ginoo. Ug kung ikaw na panalanginan, please type lang og amin. Kung na kay gustong topic nga itong himag video, please comment lang. Ug daghang salamat. Maluoy ka subscribe sa atong channel ug like, comment ug share. Ang Dios magapanalangin kanimo. Daghang salamat.